Dugang mga force multiplier sa dakbayan sa Talisay ang gibansay-bansay isig pag-andam kanila sa pagtabang sa Talisay Police sa pagpabilin sa Kaapsay Kalinaw sa dakbayan pagsugod na sa Misa de Gallo. Ang report ni Femery Dumabok. Moabot sa 80 ka mga force multiplier ang nag-abot sa Kansuhong Gym karong adlaw. Alang silang seminar or training isip kabahin na sa RTC nga mga force multipliers. Voluntaryo silang moabag sa Talisay City Police sa pagpatuman sa Kaapsay ug Kalinaw. Kung matapos na sila, moabot na unya og 600 sa mga force multipliers sa syudad. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga pagpangandam na kini sa mga kalihukan sa Kapaskuhan sa syudad. Sama na lang sa Misa de Gallo nga magsugod na sa sunod simana. Kini sila, appeal na ni sila, i-join na ni sila atong mga nauna. Kini silang mga bago ato na po ni silang i-deploy kay pwede na sila ma-deploy kay na humana nag-graduate naman siya sa atong seminar to secure sa ato ang mga simbahan o uban nga mga places of convergence. Samtang gipaybaw usab ni Cebu Police Provincial Office Director Colonel Romel Ochave nga sugod sunod simana hangtod na sa Enero. Way mga sakop nila nga tugutan nga makalive. Kiniaron pag siguro nga naka-alerto na og deployed na sila sa mga lugar nga dagsaan sa mga tao ning Yuletide this season. Establish ang ating deployment plan dito sa holiday season. No, we will be concentrating doon sa mga places of convergence. Kasama na dyan yung mga tourist spots and of course yung ating mga simbahan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.